Musimba ra ko ug moalagad ra ko sa Ginoo puhon kung mabiyaan na niya akong bisyo, labi na ning pagpanigarilyo. Na! Maupos na lang ng imong baga, dili gyud ka makabag-o sa imong kaugalingon nga ikaw-ikaw ra. Simba, alagad sa Ginoo, bahala pag uli sa inyong balay masipyat ka. Padayon lang gyapon simba. Kay ang bisyo nga imong gikaadikan, lisod gyud kaayo na biyaan, apan kung ikaw naka-keep in touch sa Ginoo, puhon maluoy ang Ginoo, hinay-hinay na nimong mabiyaan. It is not hypocrite nga magpagamit ka sa Ginoo as long as gi-acknowledge nimo ang imong struggle, gi-acknowledge nimo ang imong pagkamakasasala, gi-acknowledge nimo nga dili ka takos. Ang hipokrito sa Biblia, mao ni ang mga tawo nga giisip nila ang ilang kaugalingon nga matarong kaysa sa uban. Judgmental ngadto sa mga makasasala, himantayon sa mga batasan sa uban. Mao ni ang mga tawo nga kumpiyansa kayo sa ilang kaugalingon kay giisip nila nga perpekto sila. Kaya kana bitaw nagsimba-simba unya naay mga bisyo, dili nato hukman kung dili ato sila iampo. Kay ang Ginoo, wala siya nag-ingon nga biyae usa ang imong mga bisyo niya sunod sa ako. Ang iyang giingon, "Come to me, come as you are." Duol sa Ginoo kung unsa man ka karon. Mao na mga disciples iyang giingnan, "Come follow me and I will make you a fishers of men." Ang gahom sa Ginoo mo'y nagtabang sa ila nga mahimo silang mananagat og tao.